Maayong hapon, Luzon, Visayas, Mindanao. Ninintak na atong pagkasgutan ang ilanan sa matuod na Kristo. Tungod kay sa balaan nakasulatan adunay nasulat nga may bagakon mga Kristo. O kini atong mabasa sa Mateo kapitulo 24 bersikulo 24. Kay may manindog nga mga bagakong Kristo ug mga bagakong manalagna ug magapakita og dagkong mga ilhanan ug katingalahan aron sa paglimbong kung arang mahimo bisan sa mga pinili. Gitagna ng daan ni Ginoong Hesus nga dunay mga bagakong Kristo na manindog tungod niya na mga kahigala. Atong ilhon kung unsa ang matuod na Kristo aron kita mag-alagad sa kamatuoran diha sa matuod na Kristo. Atong pagbabasahon ng Mateo kapitulo 12 bersikulo 38 hangtod sa 40. Unya mitubag kaniya ang uban sa mga eskriba ug sa mga parisiyo sa pag-ingon, magtutudlo buot unta kami mutan-aw og usa ka ilhanan gikan kanimo. Apan siya mitubag ug miingon kanila, usa ka kaliwatan nga daotan og mananapaw nagapangita og ilhanan ug walay ilhanan nga igahatag kaniya kundili ang ilhanan ni Jonas ang manalagna. Kay ingon nga si Jonas didto sa tiyan sa dakong isda sa 3 ka adlaw ug 3 ka gabii. Sa maong pagkaagi ang anak sa tawo magapabilin sa kailadman sa yuta 3 ka adlaw ug 3 ka gabii. So higala ang ilhanan nga gihatag ni Ginoong Jesucristo mao ang ilhanan nga siya magapabilin sa kailadman sa yuta 3 ka adlaw ug 3 ka gabii. Og kini nagapresentar may tungod sa iyang kamatayon. Busa higala, kumusta? Ang Kristo ba nga karon imong gialagaran nakaabot og 3 ka adlaw ug 3 ka gabii? Kung ang imong Kristo na nailhan namatay sa adlawng Biyernes ug nabanhaw sa adlawng Domingo, higala kini wala kaabot og 3 ka adlaw ug 3 ka gabii. Busa usa kini ka bagakong Kristo. Gikan karon pamalandunga ang kamatuoran kay matud pa sa Juan 8:32, kung kamo makaila sa kamatuoran, ang kamatuoran ang magaluwas kanimo. Amen.